pa ka mga alagad, kung muabot na ang takna sa pagtapos, ang Ginoo naghulat kanimo sa iyang gugma nga walay katapusan. Ayaw hulata ang ugma higala, kay karon mao ang panahon sa grasya. Si Kristo nagpaabot kanunay kanu sa pagkamangalagad sa iya. Ayaw hulata ang ugma higala, kay karon mao ang panahon sa grasya. Si Kristo nagpaabot kanunay kanu sa pagkamangalagad sa iya. Ang kalibutan daghan kasaypanan, ang kasing-kasing dalira malimtan. Apan ang Ginoo buhi ug buotan, nagatanyag sa kaluwasan. Ayaw hulata ang ugma higala, kay karon ang adlaw sa kaluwasan. Tugot ang Ginoo sa imong kasing-kasing, ug magsugod ka sa pag-alagad. Ayaw hulata ang ugma higala, kay karon ang adlaw sa kaluwasan. Tugot ang Ginoo sa imong kasing-kasing, ug magsugod ka sa pag-alagad.